Hello, what's up mga madlang people? Good morning diri sa Surigao City o sa Surigao del Norte, no? Especially diya sa may province of Dinagat Island, Marajaw, Karajaw, maadjong buntag Surigao. So karon, kung kinsa tong nakakitaan ni nga video, paki-share lang po, paki-like, comment. Ayaw ninyo kalimti pag-follow si BRP TV Vlogs. O, karon na ko ipasibyan ninyo magamay ra. Nag-inspection ko sa akong area of responsibility, may nakita kong valid ID, PhilHealth ID. Akong gipunit o akong ayo para mo balik siya sa porma kay nagkakumuot gyud siya, no? So ako din ang panawagan diya sa taga province of Dinagat Islands. Paki-share lang sa video na para mo abot sa tagiya na si Nepomuceno Henry James Mirador, taga GP Rizal, Poblacion, Loreto, Dinagat Province. Mo ni siya, mo ni iyang valid ID. So, magpasalamat ko kung i-share ninyo para moabot ni sa tagiya, para maklim na niya dire sa sitio Kinabutan, Barangay Rizal, Surigao City, dire sa Sabungan. Pangitaon ra niya diri si BRP TV Vlogs. Ako ang BRP TV Vlogs, ha. Para makuha ni niya. Importante kay ning ang iyang valid ID. Kay kapoy kay ning magkuha tag valid ID nga daghang proseso, no. Paki-kuan lamang, paki-share lang sa atong video. Mo ni. Importante kay ni siya nga ID, no. Sa Malasakit Center kanang programa bitaw ni Presidente Duterte, ni Senador Bongo o ni Bibi Sara. Mo ni siya ay pinaka-importante kay gamit kay ni sa mga public hospitals. So palihog rag paabot sa iya kung kinsa tong nakakitaan ning video, bisan dili mo mag-share sa akong video, kung taga Dinagat province mo, kamo na ipaigo nga moabot ni sa tag-iya. Kay importante kay ni. Kay kataga Isla man to, lisod kay ito didto. Muanhi pa dire magkuha valid ID, no. Pag-anhin niya dire, makuha dayon niya. Wa na daghang proseso. Muna akong pasabot nga punto, no, para buwan ba kanang makatabang po ta sa atong isig katawo, no. Kay dili kay tanang panahon nga dili ta mutabang ta para makuha ni niya. Agi lang nato sa atong vlog kay balo mo kita tanan karon nagunit nag mga gadget sama aning cellphone nga na internet, no. Gamit kayo kay bisag unsang oras kita na dayon ka sa mga bagong update, no. So shout out sa mga taga GP Rizal, Poblacion, Loreto, Province of Dinagat Islands. So hanggang dito na lang po tayo at maraming salamat po sa mga Dinagat non tsaka sa mga Surigao non diri sa Surigao del Norte. Good morning sa inyong tanan. Marajaw, Karajaw, Surigao.